Mga igsoon, kitang tanan iya na sa Dios. Kitang tanan tinuod na nga mga anak sa Dios, pinaagi sa kamatayon ni Kristo didto sa cross. Ug ato nang napildi ang tanang buhat sa demonyo dinhi sa kalibutan. Kitang tanan nahimo nang madaugon, pinaagi ni Kristo mga igsoon. Unang Juan 4 versikulo 4. Apan mga anak, iya na kamo sa Dios, o gidaog ninyo ang mga dili matuod nga propeta. Kay ang espiritu nga anaa kaninyo mas gamhanan kaysa espiritu nga anaa sa tao nga iya sa kalibutan. Mga igsoon, ang espiritu nga anaa kanimo mas gamhanan kana kaysa espiritu nga anaa sa kalibutan. Tud kay ang espiritu nga anaa kanimo karon igsoon, espiritu kana nga gikan sa Dios. Busa kanang espiritu nga anaa kanimo karon, ampingi kana igsoon ug ayaw kana pasuba nga espiritu. Kay kung kana nga espiritu ang masubo kanimo, laglagon kagayod igsoon hangtod sa kahangturan. Busa ampingi ang espiritu nga naa kanimo. Tud kay pinaagi niya na nga espiritu, nahimo kang madaugon ug napildi nimo ang tanang buhat sa kalibutan nga iya sa demonyo, nga dili iya sa Ginoo. Tud kay kanang espiritu nga naa kanimo, espiritu kana sa Ginoo. Kana nga espiritu igsoon, naghatag kanimo og tinuod nga kagawasan, naghatag kanimo og matarong nga kinabuhi ug nahimo kang madaugon, pinaagi niya na nga espiritu. Busa igsoon, ang pingi ka na nga espiritu ug lig-una kanunay ang imong relasyon o pagtuo ngadto sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.